Bernes po anak magkita tad. Suruyon di ka diha. Sige pa. Maabot ko nimo kay sunod na adlaw akong birthday. Imbis nga birthday candle, kandila sa patay ang giandam sa amahan ni Kenji De Jesus nga magsaulog unta sa iyahang adlaw na tawhan karong adlaw. Ang 13 anyos nga bata, biktima sa pagpamusil sa sitio Lahing-Lahing 2, Barangay Mabulo sa Dakbayan sa Sugbo, niadtong Lunes sa gabii, Oktubre 28. Mibutyag ang amahan nga panagsara ang iyahang pagkontak sa iyahang nag-inusarang anak nga si Kenji. Tungod buwag na sila sa inahan ni ini. Apan niadtong gabi una, nakatawag pa siya sa iyang anak, sawa pa nahitabo ang trahedya. Sige pa. Maabot ko nimo kay sunod na adlaw akong birthday. O ito ang cellphone gatag niya sa iyang mama. Istorya niya. Ako gingnan ko asa bang bata. Siya nigawas kay mag-computer na kuno siya. Daraw. Pagtanaw ako. Pus na bunal akong cellphone sa akong igsuon kay di ko motuog. Ano maniyon sa ni katinuod. Gibisita sa MyTV Cebu News Team ang lugar kung asa nahitabo ang krimen ug matod sa mga namuyo sa lugar nga nangatulog na ang mga tao ni adtong higayuna. Gani na mahayag si Noel Dahunan, nagpuyo duol kung asa napusilan si Kenji nga nahagbong ang bata gikan sa taas nga floor padulong sa ilahang tugkaran. Namahayag siya nga natulog siya ni ining orasa ug nakugang na lang sa panghitabo. Mga alas 8, tuog na mo, balin ng tuog na mo yun. So, wala may ka matngon sa mga panghitabo. Kailan ka ato ni Kenji? Kaila ko itong bata, ha? Sige mo ito rin suro-suro. Saya gani, makitaan ko ito, maka-uniform. Nagkanayon ang hepe sa Mabulo Police Station 4, Police Major Romeo Kaakoy, nga nailhan na nila ang duha ka suspitsado nga mipusil sa batang lalaki. Dugang ni Kaakoy nga ilang gipadayon ang paglusad sa hot pursuit operation ug pagkuha og dugang impormasyon sa mga suspect. So, sa pagkakaroon nanatay na identifying suspects no sa katong pagpamusil niya tong usa ka minor de edad. So pila ni kabog suspects? ang atong na-identify is duha. Mga suspetsado kauban pud ni sila sa ilahang illegal nga activities no, ilang sa gigamit ang usa ka minor de edad. Nagkanayon si Kaakoy nga ang gulo sa illegal nga drogas ang gisubay nilang posibleng hinungdan sa pagpatay kang Kenji. Nasayran nga ang biktima usa ka runner sa illegal drug trade. Matud ni Kaakoy gikan sa ilang pakighinabi sa inahan, nagsugod si Kenji nga malambigit sa illegal drugs ni atong siya 9 anyos pa lang. Personal in the sense nga about ni ilahang illegal nga activities no. Mao ni ilahang mao ni hinungdan nganong nagka-diferensya sila. Ato ang kapulisan kung natay mga minor de edad nga makitaan nag-involve og illegal nga drogas, ato ra man gid na siyang i-turn over no sa barangay sa DSWD no, kay wala man gid na sila criminal liability. So ana gyud na no mo na realidad sa ground nga naglisod ang ato ang kapulisan. Tungod sa pagkalambigit ni Kenji sa illegal nga drogas, plano unta sa iyang ginikanan nga dalhon kini sa probinsya aron matulid ug makalikay sa illegal nga binuhatan. Apan wala na nila kini nahimo. Nagsabot mi sa inahan nga ako mo ni siya ilikay sa probinsya na mo. Nisit na kung adlaw sa akong trabaho ang 3 days. Ako siya kuhaon. Ako gingnan ang inahan nga. Pasin siguro sunod adlaw. Nabalik ko, hindi karong hapon. Tawagi ko. Ya, ingan to og lain lugar kay moapas ako dito. Larguhon ko na siya sa probinsya. Di lang ko magpahibaw. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.